Kaangat to sa 116 ang kinatibuk-ang iyap sa mga nabiktima sa pabuto sa riyon sa Socsargen. Base sa pinakaulaying surveillance sa Department of Health Center for Health Development Socsargen Region, kini mas taas og 16% kung itandi sa usa ka gatos ka kaso sa miaging tuig. Sa datos, 101 sa mga biktima mga lalaki, diin ang kamanghuran nag-edad og 2 anyos lamang, samtang ang kamagwangan anaa sa 78 anyos. Naguna ang probinsya sa South Cotabato nga adunay 52 ka kaso, samtang giila ang Quitis, 5-star o Triangle nga maoy nagunang hinungdan sa maong mga samad. Wala usay natala nga namatay o kung naigo sa stray bullet sumala sa nasampit nga ahensya. Mga katropa, pamaol pa ba gumikan sa sunod-sunod nga kalihukan sa pagsugat sa bagong tuig? Masulbad ka na pinaagi sa pagtumar ug ses the pain. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, XFM News.